Are you worried about the future? Naa na bata sa katapusan na panahon? Usa ka dako nga topiko sa pagtan-aw sa umalabot nga kasinatian sa atong kaugmaon. Aduna ka ba'y mga kabalaka, mga kahadlok, imo na bang nahunahunaan kung unsa imong kaugmaon? Unsa kaya ang nagpaabot sa unahan? Kung kining tanan apektado ka, palihog sa paghuman ug paminaw. My name is Patrick Henry. For some, this name may ring a bell, but for those who are curious, please feel free to go on Google and search about the name Patrick Henry. But again, my name is Patrick Henry, and I am a Seventh day Adventist Christian. Maayong buntag, maayong hapon, maayong gabi, maayong adlaw. Kanina presentasyon gibuhat sa atong higala na si Mr. Patrick Henry ug ang among handom na kini mapahat sa Binasaya nga pulong. Ug naa sa tay English nga version nga mao'y original na presentasyon. Pwede pod nimo or ninyo i-check naa sa description below. Bisan asa ka komportable. Kanina presentasyon gibuhat tong niaging Mayo 8, 2025. Kauban sa pag-ampo unta masabtan ra o kung naamoy mga pangutana or ikadugang palihog sa pag-share. Salamat. It is my hope that by the end of this presentation, we will have a clear understanding of where we are now and where we're headed. In these next several minutes, I will cover events beginning at the 2024 US presidential election all the way down to things never before witnessed in the history of humanity. Ang among handom na sa katapusan niini inyong mabatian ang kalinaw na pagsabot sa unsa ang nagpaabot sa atong kaugmaon. Asa na bata karon na kapanahunan ug asa kitang tanan padulong. Pahibalo, si Mr. Patrick Henry dili siya manalagna. Apan kining tanan na iyang i-share kay haom lamang sa balaang kasulatan pinaagi sa The Spirit of Prophecy. Sa sunod na mga minuto, atong paghahisgutan ang mga panghitabo sugod sa 2024 US presidential election, ang pagboto or eleksyon sa Amerika, hangtod sa mga butang nga wala pa nato masaksihan sukad pa sa sinugdanan. Una sa tanan, balikan nato ang pagdadaog ni Mr. Donald Trump isip usa ka presidente sa Amerika, kay dili kini sulagma. Walay mali kay tungod adunay mga butang na dapat mausab sugod sa nasod sa Amerika, ug kini molambigit sa tibuok kalibutan. Mao kini ang pagtagna naghisulti na magsugod sa eleksyon sa Amerika hangtod sa mga butang nga wala pa nato masaksihan sukad pa sa una. Og makita nato ng pagkadaog ni Mr. Donald Trump nagahatag og kabag-uhan sa estilo sa Amerika. Adunay mga bagong balaod na bisan pa man tibuok kalibutan or tibuok nasod sa kalibutan apektado, kapareha sa taripa, sa imigrasyon ug uban pa na atong nabalitaan. Ug uban pa niini ang usa sa mga mausab mao ang bag-ong patakaran sa Kristyanismo. Bag-ong Kristyanismo sa mga Kristohanon, labi na sa mga konserbatibong protestante sa Amerika. Ug maghiusa ang mga Kristohanon sa federal nga gobyerno. Mga Kristohanon ug mga gobyerno maguban kini ug wala pa ni siya nahitabo sa una. Ug ang resulta sa paghiusa niining duha ka grupo mao hinungdan sa pagkawala sa relihiyoso nga kagawasan sa tanan. Apan dili lamang kini mahitabo sa Amerika, pero magsugod ang tanan sa nasod sa Amerika. Pamalandunga, sa pagkamatay ni Pope Francis, adunay bag-ong papa sa Roma nga pagabutuhan. Ug ang bag-ong mupuli, makapukaw
ug dakong interes sa mga konserbatibong protestante na mga Kristohanon sa Amerika, ug mangayan sila sa bag-ong papa sa Roma. Ug mao kini ang revelasyon sa bag-ong papa sa Roma nga makahatag og dakong interes sa mga Kristohanon sa Amerika, labi na ang mga konserbatibong Kristohanon. Ug kining tanan mahitabo uban sa pag-uswag sa bag-ong patakaran sa Kristyanismo, ang paghiusa sa Kristohanon ug sa gobyerno. Kauban sa pag-uswag, mausab ang mga katingaladhan na molungtad. Adunay dakong katalagman nga kalamidad sa klima. Muabot ang panahon na ang kalamidad sa klima mograbe ug mograbe pa ang mga panghitabo. Sa kanina rason mahuna-hunaan sa pagsabot sa mga konserbatibong Kristohanon sa Amerika nga kining katalagman maoy paghukom gikan sa Ginoo. Bahin ni ana, mangusog ang duha ka grupo, Kristohanon ug ang gobyerno, na ipahat ang relihiyon sa tibuok nasod. Ug sa uban pang bahin, adunay mga panghitabo nga makamatay na limbong nga labaw pa sa kinaiyahan. Sa kanina parte, adunay mga tinuhuan nga makatindog balhibo na atong masaksihan. Palihog ayaw kamo pagpalimbong ni ini. Ayaw kamo tuo kung adunay tao na kaya niya makipagstorya sa patay. Moabot kini nga adunay mga tao na makipagkomunikar sa namatay na. O bisan pa man adunay tao nga namatay na og nabuhi ug iya kining itestigo nga nakita na niya ang langit o bisan asa pa man na lugar. Kini na panghitabo maoy ngilingig na senaryo, busay gala. Ayaw kamo og tuo ni ini. Kung inyo man kini masaksihan, usa kini kahadlok nga limbong ni Satanas. Sa naisgutan kanina, ang paghiusa sa konserbatibong Kristohanon ug ang federal nga gobyerno, Kristohanon ug gobyerno, ug ang pagtaas sa kalamidad sa klima ug labi na ang pagtuo sa labaw nga kinaiyahan, ang pagkipagkomunikar sa patay. Kining tanan magpadayon sa pagpahitabo sa panghitabo. Mausab ang paglig-on sa mga Kristohanon sa Amerika na makipaglambigit sa pagpabor sa nasudnong istrikto nga balaod para sa komunal nga pahulay sa adlawng Domingo. Kauban sa mga Kristohanon sa Amerika, ilahang mabantayan na naa sila sa katingalad-an na pwesto na wala nila mahuna-hunaan nga mopabor sila sa nasudnong balaod para sa komunal na pagpahulay sa adlawng Domingo. Apan dili tanan Kristohanon makipaglambigit sa pagpatupad sa balaod sa komunal na pagpahulay sa adlawng Domingo. Sa inyong naibal-an nga adunay grupo sa mga Seventh-day Adventist Christian nga magbalantay sa igpapahulay mao ang adlawng Sabado, ug mao ni sila ang mosupak sa balaod bahin sa komunal na pagpahulay sa Domingo. Apan usa kini kahagit alang sa mga Kristohanon nga magbalantay sa adlawng ipapahulay o Sabbath keeper. Ang mga Sabbath keeper or ang grupo sa Seventh-day Adventist na mga Kristohanon na moatubang sila sa mga seryoso nga sitwasyon. Adunay mga pangutana lambigit sa napulo ka sugo sa Biblia ug sa unsa gayud ang tinuod nga igpapahulay sumala sa balang kasulatan. Kaning tanan makatubang sila sa mga seryoso nga pangutana. Ang mga isdain ng mga Kristohanon ug mga Sabbath keeper. Mausab sa uban nga mga sikta. Tanan adunay pangutana bahin sa Romanong Katolisismo o kamatuoran. Kanina panahon, tanan relihiyon lambigit ni ini. O sa maong panahon, ang pagtudlo sa Biblia bahin sa Ebanghelyo, mukayap sa tibuok kalibutan, kauban ang kausaban sa pagsimba o estilo sa pagkinabuhi. Adunay hinungdan o epekto ni ining tanan. Ang mga magbalantay sa adlawng ipagpahulay sa adlawng Sabado maoy magpangusog sa pagreporma sa estilo sa pagsimba,
Sila usab ang musupak sa patakaran bahin sa Domingo isip adlaw ipapahulay pulis sa Sabado. Apan sa daot nga kasinatian, moabot sa punto nga sila itukmod, kuhaan sa mga pribilehiyo, mawad-an sa mga lain-laing paagi sa kinabuhi. Ang musupak sa balaod bahin sa Domingo isip ipapahulay sa tanan, sila mawad-an og suporta ug ang uban mahulga sa pinansyal nga silot. Kining tanan nga kasamok magsugod sa Amerika, ilabi na dako ug kusgan ang impluwensya sa maong nasod sa tibuok kalibutan. Dako kining kasamok kay tungod sa nasudnong balaod batok sa pipila ra ka mga Kristohanon ug ang mga Kristohanon nga dili pabor. Labi na nga adunay kompetisyon tali sa mga Sabbath keeper ug sa mga Kristohanon nga pabor sa Domingo isip adlaw ipapahulay alang sa tanan. Kani nga kasamok mukayap kauban sa pag-ebanghelyo sa kamatuoran. Kini nga kasamok sa kalibutan wala pa nato masaksihan sukad pa sa una ug kini moabot sa dili madugay. Samtang ang mga tawo nagpadayon sa pagpaningkamot, nagpadayon sa ilang naandan nga buluhaton, adunay ngilngig nga pag-ulbo nga samad sakit sa tawo nga tanan tawo sa kalibutan matakdan or makatakod. Ug usab ang linalang sa dagat mamatay kay ang tubig mahimong dugo. Sunod sa sakit sa tao ang dagat mahimong dugo. Kani mga picture kay tinuod ni na nahitabo pero mas labaw pa niini ang atong masaksihan. Ug mosunod usab ang adlaw mahimong labi ka kusog ug kainit, may resulta sa kagutom, ang mga tanom, kaumahan mahimong laya. Samtang ang mga tao mga suko pag-ayo nga andam sila manguba o bayolente pag-ayo ug niining mga butanga ug mauusab ang kalibutan matabudan sa kangitngit. Labing kangitngit sa tanan. Ang kinayahan daw mawad-an sa dalan kung kini nga panahon moabot sa diha nga sa katapusan moabot ang usa ka makalilisang nga linog. Pag human sa kangitngit sa kalibutan walay kahayag ug mosunod ang makalilisang nga linog. Busay gala samtang namati ka sa mga pulong niini nga presentasyon, dili kini aksidente nga niya ka diriya. Gidasi ko ikaw nga pamalanduga kining mga pulonga ug gitandi kini sa mga butang nga nahitabo sa palibot. Usbon ko, balikan nato sa mubo nga pagpahinumdom. Ang pagkadaog ni Mr. Donald Trump kay dili ni sulagma kay tungod adunay mga kausaban nga dapat mahitabo sa unahan. Sa pag-uswag sa panahon, kung masaksihan nimo kining tanan ni compare lamang kini sa imong nabatian ni ining presentasyon. Busa adunay mga kabag-uhan ilabi na sa bagong porma sa relihiyon sa Amerika o sa bagong tatak o patakaran sa Kristyanismo. Kining tanan magpadayon sunod ang pag-iusa sa Kristohanon ug sa gobyerno. Apil pod niana ang bagong papa sa Roma nga mauyunan sa protestante sa mga Kristohanon sa Amerika. Ug samtang magpadayon kini nga butang, ang pagtaas sa kalamidad sa klima magpaubabaw usab. Kay kini nga mga butanga tanan magahitabo dinhi sa Amerika adunay usa ka tapusan nga pagduso sa pagdala sa relihiyon sa nasod. Ug adunay supernatural nga panghitabo mahitabo usab niining panahona. Ang pakipag-istorya sa patay maoy limbong ni Satanas. Ug kauban niini ang pagduso sa balaod bahin sa adlaw ipapahulay alang sa tanan sa adlawng Domingo ug ang musupak na mga magbalantay sa Sabado isip ipapahulay makatubang sa seryoso nga kasinatian sa pagreforma sa estilo sa pagsimba.
ug ang ebanghelyo sa kamatuoran mokayap sa tibuok kalibutan kauban ng dakong kasamok. Sa pagpadayon niini, adunay pandemic sa sakit nga samad sa kalibutan ug ang kalibutan makahiagom sa makalilisang nga kabahong sakit. Sunod, ang tubig sa dagat mahimong sama sa dugo sa patay nga tao, kauban ang tanan sapa or tubig. Sunod, ang adlaw modiliab sa tumang kainit ug mga paso ang mga tawo. Sunod, ang kagutom ug ang pagkabayolente sa mga tao. Matabunan ang kangitngit ang tibuok kalibutan ug adunay makalilisang nga linog nga wala pa nahitabo sa kalibutan sukad pa sa una. Higala, hinaot kining tanan makapasidaan sa inyong pagtan-aw sa kaugmaon. Hapit na mubalik si Kristo, magandam kita. Palihog sa pagbantay o pagtukar kamo. Ang Ginoo magpanalangin sa inyong kinabuhi o kaugmaon. Ang Dios ang atong kaugmaon, ang Dios ang atong paglaom niining tanan. Again, dear friend, I deeply urge you to truly examine what is happening around today and carefully compare them to these words. If you are convinced to any degree that these words are true and would like to learn more, please type a comment with this request, as well as to subscribe and view other contents as they are posted on the YouTube channel of myself, the presenter, and the name of this channel is The End Time Elijah. The name of the channel is The End Time Elijah. May you find peace as you learn the truth to navigate these turbulent times, is my prayer for you in the name of our Lord and Savior Jesus Christ. Amen.